Ang nasinati ni Jesus gikan sa iyang pagkabata hangtod namatay siya, mga kasinatian pud na nato, tawhanon ba nga kasinatian. Nga usa sa iyang na experience nga sa pagbuhat niyag maayo, ginganlan siya yawa. Kasuway na mo kanang magbuhat kag maayo, nya nganlan kag yawa. Wa pa mo kasuway? Kamo, makahingan mo yawa sa usa ka tawo nga nagsigig tabang sa mga kabus, nag-ayo og mga masakiton, naghingilin og mga demonyo, nagsangyaw sa maing balita, makaako mo hingan niya yawa? Ah, istoryahe. Nganong nahinganlan man siya yawa? Kay dunay nangaigo, nasakitan sa iyang mga gipangsulti. Dunay mga tao nga wa kauyon sa iyang timing sa pagbuhat og maayo. Pananglitan adlaw igpapahulay, nya sila'y authority, inig-ingon nila, "Ayaw sa ron pagbuhat og kuan ha, kana ganing milagro." Uy, magbuhat magmilagro, porti nilang sukua. Isa ka masinupakon, naa ba goy taong Diyos nun nga musupak og authority? Amo na mahinganlan gyud yawa. Unang daghan tag mga martyrs sa simbahan. Usa na ni ana, aw dili di usa, duha ni ana, ang atong duha ka santos, si San Lorenzo Ruiz o si Pedro Calungsod, ang gihinga nila sa mga tao nga naigo sa ilang kabuutan nga nagsunod sa Ginoo, mga yawa, patya na kay mga yawa na sa atong nasod or sa atong katilingban. No. Muna kung hinganla na gani tag yawa, kasuka na gani ta sa atong isig katao, huna-hunaa si Kristo ginganlan sa giyawa. Muna paglipay kay liwat na kang Kristo. Ah. Lingi ako no na imong tupad. Ingna malipay kag nganlag yawa. Ingna. Ingna siya ba? Kay basin pa di ay nakat-on na siya ba? Nya moingon siya, "Oh, karon, sugod karon, malipay na gyud ko." Kay ang resulta gud nato, ug nganlan tag yawa or similar ani nga ngan, buang, tunto, masinupakon, gahig-o, pagarbuhon, ana. Nganlan kay tag ingon ani, masuko man ta. Masuko ba kana, mura tag muriak ba? Ah, sa kadiya. Mana muras kag unsa da. Wa nagiyawa na Ginoo kag dayon. Mo na si Jesus, imbis masuko siya, iya na noong gi-explain. Unsaon pagbuntog ang taong kusgan nga nag-atiman, nagbantay sa iyang kabtangan. Unsaon man nimo pagbuntog ang taong kusgan nya nagbantay sa iyang kabtangan? Unsaon man? Unsay gisulting Kristo? Imo usa siyang gapuson, gapuson. Nya kinsa may makagapos niya? Awa mo kibaw? Ang mas kusgan kay kaniya. So ang iyang pasabot, ang yawa maunay maningkamot pag angkon sa atong kalag. Nya lig-on kay nang yawa, kusgan kay na, dili kapiog ana bisag kinsang tao sa kalibutan, bisan gani si Hari David nakuha sa yawa kausa. Nakapanapaw siya ngadto ni Batseba nga naka anak gid sila sa ikaduha nilang anak nga mao si Solomon, nga mao'y iyang successor. Si Solomon sad nga man of wisdom, gitagaas Ginoo og kaalam nga way taong makatupong sa iyang kaalam. Si Solomon ba, anak ni David, nakuha gyapon si yawa. Kay misalig naman siya sa iyang kaalam. Pagsalig niya sa iyang kaalam, nakuha gyapon siya si yawa diri sa kaulag. Mao tong nakapangasawa siya, ako naman ang gisulti ninyo, pila to'y asawang Solomon? Awa mo kahinumdom. Sige na ko balik-balik ana dinhi. Ang nakahinumdom, malangit mo. 700 kabuk iyang asawa, nya 300 kabuk iyang kabit. Niabot yung 1,000 ang iyang babae sa kinabuhi niya. Porting sukuas Ginoo, okay lang tong 700 ka asawa, katog yung kabit nga 300 kabuk. Unsa man tong iyang kabit nga gitawag og kabit, kana bang mo angkon siyag asawa nga dili na sakop sa nasod sa Israel, mga pagano. Nya nisugod na sad siyag simba sa Diyos-Diyos sa iyang asawa, kay moingon man tong iyang asawang pagano, "Ah, di jud ka kaduol nako basta di ka kahikap nako, basta di ka mosimba sa akong Ginoo." Ah, si Solomon simba usas Ginoo para hikap dayon siya. Niingong Ginoo, "Gipalabi pa nimo ang pagsimba sa Diyos-Diyos kaysa pagsimba nako. Nahimo na kang maluibon ngari nako." Mao tong gihimo ni sa Ginoo, nabungkag ang nasod sa Israel. Pagkahuman paghari ni Solomon, ang nahibilin mao na lang ang Huda, ang Juda ba. Mao na si David gagikan sa Huda. Unya si David naghari sa Huda, nya didto gikan nihari siya sa Israel, sigon sa gihisgutan sa atong unang pagbasa. Nya ngano man nga si David nakabuntog man sa mga lig-on kayong hari, labi na gitong hari diha sa Jerusalem, katong mga Jebusihanon, nga giingnan lang kus David nga, "Ah, moatake ka nako, di ka kasod eh. Sugaton ra ka sa mga bakol ug mga buta." Pasabot atong haria purti gid niyang lig-ona. Kay ang mga buta lang gud og mga bakol, maigo nang makabuntog ni David. Usa kini ka pasumbingay nga kung ikumparar kanako, purti ra nimo, mura ra kag apan-apan. Ang buta ra gud ug ang bakol may makapahawa, di ba? Kanang apan-apan, mulupad man na siya kana-anaos buta sa iyang kuan, sungkod, mulupad na eh, mupadayo na. Apan-apan ba? Kita mo apan-apan? Sige kuno, lingi ay mong tupad. Ing na imong naong murag apan-apan. Kana bang daghang ig apan ba? Mao na say apan-apan. Kana daghang ig apan. Ah, tanan natong naong naa man gid ni apan. Mao na pwede sa tangan lag apan-apan. O na nga si David iyang gipruibahan siya, "Ah, di pa gani ko hari sa una, patay man tos Goliath. Kamo na ba nga karon hari na gyud ko, naa jud ko'y mga tao?" Ah, gibuntog yano kay gibuntog ni David. Nya unsa may gisulti sa atong unang pagbasa? Unsay rason nganong nabuntog ni David ang kusgan kaayo nga hari sa Jerusalem? Unsa man to'y gisulti dire? Nawa gyapon kay ba na as first reading, niingon diri, nagdugang ang gahom ni David kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan nag-uban man kaniya. Nag-uban kaniya. Nya tungod kay ang nag-uban niya pirti mang kusgana, labing gamhanan man sa langit ug sa yuta, ah, ang yawa wagtang. Mao na ang ato deng buhaton, buntugon nato ang yawa, makig-uban ta sa Ginoo nga labing gamhanan. Kamo ron, nakig-uban mo sa Ginoo? Ha? Sa inyong pagpanglaba, sa inyong pagpanglimpyo sa inyong balay, sa inyong pagtrabaho, sa inyong kanibang lulinghayaw, kinsa may kauban ninyo, ang imong kaugalingon o ang Ginoo? Unsa may mga timaan nga ang Ginoo mo itong kauban? Ang una, kung Ginoo na imong kauban ba, wa gyud kay kabalaka. Musod kay nang kabalaka nimo ang imong kuyog, ang imong kaugalingon. Ngano man, wa man ni siguro atong kaugalingon. Nya kay wa may siguro, mabalaka na kag unsay mo abot. Mabuta na karon kanang naay mag-text-text nako, nya magkuang-kuan ba, kanang maghadlok-hadlok ba. "Father, ako gipakitaan ko sa Ginoo nga hapit na matapos ang kalibutan. Dili na madugay matapos kining kalibutan. Kining virus karon mauna ni ang pagtapos sa tibuok katawhan. Mao na, Pader, iwali gyud, Pader, nga magbag-o ta kay hapit na matapos ang kalibutan." Ako hunahuna nako, nganong hadlokon man ko nimo? Okay ko anang magbag-o ta. Pero ay lang kung hadlok-hadloka nga matapos ang kalibutan kay dugay naman ang gisulting Kristo mga tapos man gyud ta. Di ba? Ah, kana lang mga naong ninyo, mga tapusono naman na. Gani akong nawong tapusono na ni ay. 58, kadaghan na sa akong mga classmates sa unas high school nga nangamatay 30 edad, 40 edad. Sobra na 26 ka classmate nako sa high school or batchmates nga akong gimisahan kay nangamatay. Na karon gani among gihandom na gihaya pa in town ug mailubong usa sa among mga maestra nga suod gyud kay namo, nakaadto pa gini sa among balay kay maestra sa nis akong maguwang, si Ma'am Rosel Emergencia Rosel, 78 anyos namatay siya. Gihaya pa, murag naa sa Lapu-Lapu, ilang balay sa Lapu-Lapu. Mga matay gid ta oy, di ba? So ayaw na laghadlo ka. Ayaw na laghadlo ka nga matapos ang kalibutan. Matapos magsadili ang kalibutan, kitang tanan, ay di na ta magdugay. Oy. Kana mga naong ninyo, layo na kaya ng 50 katuig. Porti na nang layo ah. Bitaw. Ganing akong naong, layo na kayo ang nitingali ang, oh, palayo-layo isa tingig jutay. Mga pila ka inyong tanaw kay dugang aning naong ah. Oh, galisod naman gani kog daog sagdanan. Tagsa-tagsa naman gay akong tiil kay managana nako kay mura nagmapilo. Kay mura magsakit na ba? Nya pun-an nig 20 ka tuig, unsa na kay bation ani, no? Oh, na nga layo ang tingali kay ng 20 ka tuig oy, di na mo kita nako, di na mo kadungog ani akong tingog. Mo na di na lang ta maghadlok-hadlok. Unsa may atong kuyog sa Ginoo nga matod pa ni San Pablo, sa kamatayon ug sa kinabuhi iya kita sa Dios. Kung kita buhi, magpakabuhi ta para sa Dios. Kung kita mamatay, mamatay ta para sa Dios. Mo na ang atong tumong. Nya, mo na inyong tumong karon. Ikaduha nga timaan nga kuyog nimong Ginoo. Unsa man? Mahimo kang maalagaron, kusog kay ta bangalagad. Di gid ta makahinan-aw sa problema sa atong isig katao. Musugod gani ka gunahuna sa imong kaugalingon, mingon ka, "Di lang sa kubutabang kay magunsa na lang ko." Ana, yawa imong kuyog. Eh karon kinsa may inyong unahog hatag og pabor, imong kaugalingon o imong isig katao? Sige, una-una ako na ninyo. Magsige ka kuno, "Hala, hala, ang akong kuan. Uy, ako pa ning buhaton, ako pa ning buhaton." Daghang kitag himuonon ba? Mao na ang resulta, ang ato ng kaugalingon gitawag na siyang self-centered. Kay kani manggong nagkuyog og Ginoo, other-centered. Ang iya bang hunahunaon ba ang others? Mo na ingos Kristo, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa siya moingon higugmaa imong kaugalingon, nya human higugmaa imong isig katao. Higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kung ato nang usbog sulti, pakisamaha nga kanang imong isig katao mauna na ang imong kaugalingon. Ana, eh lingi ana imong tupad diha be. Na imong tupad ba lingi ah, ing na gihigugma ti ka labaw sa akong kaugalingon. Ay, ing na, sige na. Naon na tog motuo ba? Nabi tayo magsigig komedya na ako dinhi. Mo text na ako ba, "Father, wa pa jud ka mauwaw siging baligya ng slot?" Insa sige, kada na lang gid nimo wali, sige lang jud kag baligya ng slot. Nya niingon day kog tubag niya, "Di man jud ko mauwaw basta para sa akong isig katao. Kung para paninako, dugay na kong nihunong oy. Uwaw na kayo, magsige kong pangayo, para nako, uwaw. Pero kung magsige kong pangayo para sa akong isig katao, para sa simbahan, para sa mga nanginahanglan, pakamatyan ko ni. Pakamatyan ko yun eh." Kay pagsugod pa lang nako og organize og mga grupo, katong second year college pa ko, way back 1984, nagtukod ko og youth organization dito sa among lugar sa Kahugan. Tawag to namo Kahugan Youth Organization. Katong panahon na, wa man gyud ko'y mahimo. Mangarga niya, ga eskwela pa ko. Sudan gani kog luyag asin, pero nag-organize ko og youth group nga naa mi mga activities. Ako gyud mo'y magpabagag naong pangayo. Sukad pa atong panahon na, 1984, ug sugod ato wa na jud ko mohunong og sigig organize. Nahimo na kong presidente sa Legion of Mary, sa choir dito sa Guadalupe, ako na mo'y coordinator tanan sa mga choir sa amo sang grupo. Ug naay event sa Legion of Mary, sa choir, mag-grand choir man or ma amo rang choir, ako gina mao'y magpabaga daig naong pangayo. Na presidente po ko sa kaning mga organisasyon sa eskwelahan, naa ginay event, ako ginay pabagag naong mangayo. Muna kani akong naong, di na ni madutlag uwaw. Basta para sa akong isig katawo. Muna, palitin ninyo akong slot, gibaligya ron. Aron maapil mo sa Ginoo. Di lang sa ko mo update ninyo karon, pero tulo man ni ka slots atong gibaligya. Heavenly Joy, tag 5, tag pila ni, tag 300 niya, 3,000 kapin pa ni atong kuan ron available as of yesterday. Niya kana ganing Heavenly Joy para ni aning atong decoration dinhi. Mauwaw dai ko nga mangayo para i-decorate sa atong altar. Di ko mauwaw eh. Nya ang usa sad sa atong dapatan aning Heavenly Joy ang pagpakaon didto sa mga piniriso sa atong Liloan Municipal Jail. Ugma momisa ko didto nya magpakaon. Mauwaw dai ko para ipakaon ana mga piniriso. Di ko mauwaw eh. Hala, nag-inyo kong nganlag bagag naong, pabaga gyud ko para sa mga piniriso. Kamo sang di mo tabang, patay mo. Ingon ko sa Kristo, nabilanggo ko og inyo kong giduaw. Ana, nya di man kakaduaw didto, hatag na lang usa ka slot. Di ba? Mukuyog mo na imong slot nagto, kuyog sa dang imong kinabuhi. Nya ang sunod kaning hagkan. Kaning hagkan ba? Oh, halad ang gugma kang ninyo para sa nis atong pista, para makapakaon tas mamista, makahatag tag mga stipends sa mga pari nga mo celebrate o mo celebrate, makahatag tag mga honorarium sa mga nanaglihok para munindot ang atong kasaulugan. Mauwaw day ko ana diay para mahimong memorable, mahimong epektibo ang pag saulog nato sa atong kapistahang Santo Niño dinhi. Di ko mauwaw na oy. Mo na magpakauwaw kog baligya anang kuan. 600 na man lang sa itong kapin karon, mga 500 na lang kapin ang atong kaning kuan kuwang. Tag 500 man eh. Nya karon naay katulo, katong sa Mother Mary's Healing and Deliverance para sa atong culmination event sa Kapilinya. Ato siyang i-consecrate. Gihangyo ko ni Archbishop Palma, gihangyo ko Monsignor Ruben, nilang Father Lindon, sa atong mga dagko sa Archdiocese para aning Archdiocesan event. Mauwaw ko magpabaga anas naong. Ngayo ko ninyo eh. Nya ganahan mo ang inyong naong mubaga sad para sa Ginoo. Oh, palit mong slot. Buntugon taning atong kauwaw kay kanang kauwaw, mauwaw ta mubuhat sa buhat sa Ginoo, yawan-on na. Daghan kay dihang nagpakauwaw para sa yawan-on nga buhat, sugal pananglitan. Di mauwaw magsagit-sagit, "Oh, Jis, oh, Jis, Jisti, Jisti, Jisti." Di mauwaw. Kaduha, kanang hubog-hubog. Di mauwaw magsigig inom anang daplins dan. Inom ng ridos mo, naghigda na lasdan. Di mauwaw. Mao na'y pakauwaw gyud. Kanang namaligya silang lawas, siging display anang ilang lawas, TikTok. Mo ban mag TikTok TikTok pa. Makakita ang gikuha na usahay. Nya, di mauwaw nga mag-display anang ilang mga lawas anang ang social media, maglakaw-lakaw diha nga hapit na lang way gisulob aron lang gidaghan ang maglaway nya mopalit nya ila ding ibaligya. Kuyog makapalit sa noon. Mao na di ka mauwaw ana. Nay uban karon wa gyud uwaw magbinungulay sa silingan, iya pag yung igagaw wa nay tagdanay nagbinungulay, wa mo mauwaw. Ang kuyaw, wa na ka makigtagad sa imong igsuon tungod kay wa mayong pagkabahin inyong yuta. Nya hangtod karon, hangtod pa sa imo mga anak, imo pag yung gisulti nga diay na nagtagdang mga animal dagko, sukad pa ginasunab, mapahimuslanon ginang panuway dako. Nya di na mo magtinagdanay, managsuon mo, wa mo mauwaw. Pero ako nga makig alagad ko sa mga tao, pakauwaw ko eh. Muna si Kristo nagpakauwaw para nato. Gihubuan siya o gilansang sa cross, wa siya mauwaw. Gipatay siya nga murag iro nga gibitay sa kahoy. Wa siya mauwaw. Nga naman, tungod sa iyang naghingapin nga gugma para nato. Mao ni si Santo Niño nga atong gidebosyonan, no? Seryoso man kay mugnaong diha. Sige, manindog ta, mga way uwaw.